Mayong hapon kaninyong tanan diha sa inyong matag sa kapanimalay. Tanan nga nagasubaybay niining programa. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Naaman kamo sa mga kaguol, naaman kamo sa mga pagpanginahanglan. Nung dumi sa kanunay nga ang Ginoo andang nga motabang kanato, andang nga motagbo sa tanan natong pagpanginahanglan. Amen. So maayong hapon, no? Kumusta na mo diha sa inyong mga nahimutangan, no? Dasig pa ba ta? Hallelujah. Kinahanglan kitang magdasig sa kanunay. Tungod kay ato ang Ginoo buhi, kanunay kauban kanatong tanan. Okay, so ang ato ang topic niini nga kahaponon, okay, ang ato ang topic, okay, you will not be shaken if your eyes set upon the Lord. No, you will not be shaken if your eyes set upon the Lord. Dili ta mauyog kung ang ato ang mga mata nakatutok diha sa Ginoo. Amen. Asa man nakatutok igsuon ang ato ang mga mata karon. Kasi lain na ang ato ang gipang lain na asa na kasing isang asa na lang nato gi-focus ang ato ang mga mata. Siguro ang uban, no, nag-focus kita, no, sa ubang tao. Ang uban nagatutok kita sa ubang mga sources. But atong hinumduman igsuon nga kung ato ang mga mata nakatutok diha sa Ginoo, dili gyud ta mauyog panahon sa mga kalisod. Amen. Okay, ato ang abrihan atong Bible sa Psalms chapter 16 verse 8. Okay? Yun diha, I keep my eyes always on the Lord. Okay? I keep my eyes always on the Lord. With Him at my right hand, I will not be shaken. Ngayon si David, ang ako ang mata sa Ginoo ra gyud, no, kanunay nagatutok. Unya diha kaniya ang iyang mga kamot, unya ako dili mauyog. Praise the Lord. Okay, always keep your eyes unto the Lord. Tingnan mong katapan, keep your eyes unto the Lord. Nga kinahanglan ng ato ang mga mata kanunay nagatutok diha sa ato ang manluluwas. You cannot easily discourage when your eyes fixed to the one you trust the most. No, kung most of our time, most of the time, no, ato ang mata nakatutok diha sa Ginoo, dili gayud kita ma-discourage, dili kita mga luya kung ato ang mata nakatutok diha sa ato ang Savior nga si Jesus. Okay, so the word keep in Hebrew, yun man da, keep your eyes unto Jesus. Okay, the word keep in Hebrew is shamar. Okay, the word shamar means to guard and protect and can be seen in the Aaronic blessing. May Yahweh respect you and guard you. So mo din siya ang Hebrew word sa keep, no? Hebrew word sa keep is shamar. So ang meaning ana is to guard and protect. Okay, so meaning guard our eyes and protect our eyes always on the Lord. No, focusing on the Lord Jesus Christ. There is no other way to focus our eyes but unto Jesus alone. Amen? So, the word shaken in Hebrew is na'ar. Okay, na'ar. Okay, to shake out or off. Ang short
ang short definition ani igsod is overthrow. Okay? Overthrow. So meaning, do not be shaken. If our eyes, if our eyes focus unto Jesus, dili gyud ta ma-shaken. Kumbaga dili gyud ma-overthrow, dili gyud mayabo ang atoang kinabuhi. If our eyes focus unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Hallelujah. Number 2, keep your hand be connected to the hand of God. Kinahanglan nga ato ang kamot is always connected to the hand of God. Meaning, embracing the will of God. Okay? So, like a picture of the Father holding the hand of His Son tightly. Okay, Psalms chapter 16 verse 18. With Him at my right hand, I will not be shaken. Murag father and son, nga nagagunit, ang amahan di gyud niya buhian ang kamot sa iyang anak. Kay kabalo siya na pag iyang buhian ang kamot sa iyang anak. Bisag asa naman ni mudagan o basig unsay mahitabo. But ihag yun ning gunitan ay para dili makadagan bisag asa. Kay kabalo siya kung iyang gunitan ang kamot sa iyang anak, iyang anak safe all the time. Kita pod mga igsuon. If the Lord's hand holding our hands, we are always safe in the hands of God. Amen? Okay. If God holding your hand, what would possible happen to you? Kung sa may posible mahitabo kung ang atong kamot gigunitan sa Ginoo. So, you are safe and protected if you are willing to go with God. If we are willing to go with God, doing His will, okay, so we are safe and protected all the time. Inim katapat, you are safe and protected if you are willing to go with God. Sometimes many of you are against to the flow of God. Okay, so usahay kita matinumanon sa ato ang kabubuton. Yan pa diri, sometimes many of you are against to the will of God. Magtuman sa gusto, instead they obey God. Okay, so ang ato ang himuon igsuon is do not go against to the will of God. But ato asiyang tumanon sa iyahang gipahimo nganhi kanato. Okay, do not fear, you are safe in the hand of God. Inabgatapad, you are safe in the hand of God. Okay, last verse, bago ta mag-end. Isaiah 41 verse 13. For I am the Lord your God, who takes hold of your right hand, and says to you, do not fear, I will help you. Pag ang Ginoo ba nato, gigunitan niya nga to ang kamot, then ingon na Ginoo, do not fear, I will help you. So mga igsuon, do not go against the will of God. Ayaw pagtuman sa imuhang kabubuton. Always obey to the will of God. Di kita mo go against to His will. Kinahanglan atuag yung tumanon unsa ang kabubuton sa Ginoo nganhi kanato para we are safe and protected all the time. Amen? Hallelujah. Mag-ampo kita. Langit ng Amahan, dagang salamat. Nining mga pulong nga among nadungog karon, that we are safe and protected if we are willing to go and doing what is your will in our lives. Salamat kay Ginoo nga ikaw kanunay nagaprotect kanamo, ikaw kanunay nagagiya sa amo ang mga dalan. Ug di gyud mi nimo ginapasagdan.
Salamat kayo ug among ibalik diha kanimo tanang dungog himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Okay, so nahuman na usab kita nini nga kahaponon. Salamat sa inyong pag-uban diri sa kahanginan sulod sa mubo nga panahon. Kining inyong ubos nga alagad, Pastor Will Milian, kanunay nagaingon, igsuon na yung kaluyag kay ang Ginoo magauban kanato buntag o gabi o iyang panalangin maana kanatong tanan. God bless you and shalom to everyone. Amen. Hallelujah.